Adlaw, mga igsoon ka sa Ginoo. Magapadayon kita sa tuwang programa, Good News TV, Grace Ministry. Episode 9, kini Pastor. Oo. So, ang atong topic karon mahitungod kini ug daghan gayud kay nangalibog nini Pastor. Daghan kayong wala nakatugkad nini mahitungod sa kasiguruhan sa kaluwasan. Oo. So kinahanglan maigsoon ko sa Ginoo inyo kining masayran, inyo kining makasiguro kamo labi na sa inyong kaluwasan. Na samtang buhi ka pa, makasigurado ka na ikaw luwas ba o dili, Pastor. Oo. So mo kini ang atuan topic atong pag-iskutan sa episode 9. So atong ihatag sa tuang Pastor Alex Kimson sa paghatag nini adon anyo gayud masayran unsa gayud ang kamatuoran. Okay, daghang kay salamat Pastor Junel sa atong paghisgot karon ning kahaponon. May tungod sa the assurance of salvation or kasiguruhan sa kaluwasan. Pastor Isim, uban nato si Pastor Dionisio Taok. Pinaka-importante kini nga topic nga to paghisgotan kining ginaingon the assurance of salvation. May kasiguruhan bagyod kining kaluwasan sa atong kinabuhi. Now karon nagahisgot ta nga si Apostol Pablo gihatagan sa grasya isip usa ka batid nga magtutukod sa grasya. Og nagmuali si Apostol Pablo nga ang mudawat ni Jesus Christ sumala sa Episodos 8 maluwas gid ang tao. Ang pangutana karon unsa bagyod ka kasiguruhan ang kaluwasan sa matag usa. Pananglit to makasala ka. Mo kanay pangutana silang kung gali ang pastor na nagduwa sila kay tungod na after salvation makasala pa man gud ang tawo. Oo. Urag in and out ang kaluwasan. Alanganin kayo. Oo. Og daghan kay mga tao nga giilangan ng alagad og Dios. Mga dasig mga lagad, ang problema kung imong pangutanon oras nga mabot ang kamatayon, Kana pastor. luwas ba gayon? Oo. Ang ilang tubag wala pa siguro. Kay makasala pa. Mo kanay question gayud pastor. Dako Oo. kay ng pangutana. Mo ni nga libog kay sabton. Ang wala nila masayre, mao bitaw rason nga si Jesus Christ nagpalansang sa Kalbaryo haron kuhaon ang tanan natong mga pagpanglapat. Nga giingon iya nga sa iyang gugma si Kristo nagpakamatay alang sa mga dili Dios nun. Nga naman, giingon na daan sa Roma 3:10, ingon sa nasulat, walay matarong, wala bisan kinsa. So, kinaiyan na gid nato sa matag usa nato, makasala gid ta. Mao bitay rason nga miyari si Jesus Christ kalibutan kay mo nay atong problema kahimtang nato. So kinsa man day ang pasayloon sa Dios? Kinsa man day ang luwason? Siyempre, kitang makasasala nga modawat sa kamatayon ni Jesus Christ didto sa Kalbaryo. Sa Episo 1:7, klaro kay diha Pastor Isim nga naghisgot ang balaang kasulatan nga ang iyang dugo mo'y pagpanghugas pasaylo sa atong mga kasalanan. Palipon ng Pastor Isim. Diha kaniya kita may katugsanan pinagi sa iyong dugo. Oh, May kapasayloan alang sa atong mga paglapas. Oh. Sumala sa kadagaya sa grasya sa Dios. oh. Kinsay wala kalapas? Doon na yung sa katawa akong ipangutana, ang iyang edad 73 na. Nangalaga daw siya sa Dios. Ako siya gipangutana, kay taas naman ang katuigan sa imong pagpangalagad sa Dios. Luwas ka na ba? Ang iyang tubag, wala pa kay makasala pa. Muni problema karon sa mga pundok o grupo, kay wala dahil klaro ang kaluwasan nga iyang gituan diya siya kinabuhi. Ngano man, lagi kay ang gospel, ang mensahe nga iyang gidawat
dili gikan sa master builder Si Pablo. nga mos Pablo. Pero di sa ni Apostol Pablo ingon nga master builder nga atong gituuhan, dunan di ay kaluwasan, kasiguruhan sa kaluwasan nga dili maagaw ni bisan kinsa. Oh. Kaysa gibasa ganyan ni Pastor Isem, ang dugo ni Kristo hugas sa atong tanang mga pagpanglapas. So sa diya nga imong gidawat si Jesus Christ, iya kang hugasan. Kuhaon niya ang imong sala, ang atong sala. Adunay kapasayloan. O doon ay kapasiluan. Halimbawa, makasala ko. Oo. Oh. Wala bang pasabot nga maimpirno ka? Wala pasabot na mawala imong kaluwasan. Wala bang pasabot. Oo. Ang dugo ni Kristo mo'y hugas sa tanang mga pagpanlapas. Sa ato pa, inigawat ni mo ni Jesus Christ ang tanan nimong sala, iyan ko, Oo. pinagi siyang kamatayon sa Kalbaryo. Yang anong dili man kaluwas. Siguro ang imong pagtuo, dili mo ang pagtuo, kagisgutan sa Dios nga gipiyal ngadto ni Pablo. Ingon nga si Pablo may master builder, buti imong subayon. Ingon si Pablo, tungod sa grasya, kamo nangaluwas. Oo. Napa rin nangaluwas o wala pa? Tungod sa grasya, Episodos 8, kay tungod sa grasya, kamo na nga luwas, pinagi sa pagtuo. Kuman na, Oo. buhaton bang kaluwasan? Dili. Unsa man kaluwasan? Imong tuuhan. Unsay tuuhan? Nga si Kristo namatay, gilubong na banhaw, tungod og alang sa atong mga sala. Unang Korinto 15:1 ngadto sa 4. Klaro kay diya, nagisgutan diya nang iyang kamatayon alang sa atong mga kasalanan. Sa diyang midawat na ka ni Jesus Christ, anak na ka sa Dios. Pag anak na ka sa Dios, ang Dios nga amahan, ipadala niya ang Espiritu sa iyang anak nganhi sa atong mga kasing-kasing. Diyan sa Galacia, Kapitulo 4, versikulo 6, ngadto sa versikulo 7. Palaguro, Pastor Rizim. Ug tungod kay kamo mga anak man, Oh, ang Dios mipadala sa Espiritu sa iyang anak, Oh. anhi sa atong mga kasing-kasing. oh, Nga nagatuwaw, Aba, Amahan. oh, Busa, pinagi sa Dios, dili na ikaw ulipon kundi Oh. anak. oh. O kung anak, nan, manununod. Anak na sa Dios. Nabadi anak sa Dios, nga maimpirno pa. Basig lahi ng pagtuo, nga pagtuo nimo karon. Basig ang pagtuo nga gisulod nimo kang Pedro. Dili kang Pablo. Kay si Pablo lamang ang gitugyanan sa Dios sa grasya nga ang kaluwasan sa Dios. Hatag walay bayad, walay binuhatan, walay bautismos tubig. Kundili pinagi sa grasya, kamatayon niya dito ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Unsay buhaton sa Dios? Ang Espiritu siyang anak ipadala sa kasing-kasing diha sa kaugalingon niya itong midawat. Halimbawa, ikaw idawat. Ang Holy Spirit ipadala diha nimo. Kung siya wala mo dawat, dili ipadala dito. Pero siya hindawat, ang Holy Spirit ipadala sa Dios, diha mupuyo siya diha niya. Pero pangutana, ngano dili man siya luwas, basig wala dawata. Sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 5, palihog ko no Pastor Dionisio Taok. So siya ang inyong kaugalingon sa pagsuka kung kamo nagapadayon ba sa inyong pagtuo. Gawas, Ginoon pinagi sa kaugalingon. Wala ba ninyo masinapi nga si Kristo anaa sa sulod ninyo? Gawas, Ginoon kung kamo nasuka pinaagi sa pagsulay nga kamo nangapakyas diyay. Nara, ang dili day luwas, ang dili day tinuod sa pagdawat ni Jesus Christ. Dili ba ni ingog dawat-dawat, kundi imong yung gituan sa imong kasing-kasing nga si Jesus Christ nagpakamatay alang nimo lukat sa imong mga sala. Pero kung dawat-dawat lang gawa day tinuod ang dawat nga maambot luwas makakuan ni. Pagsusi yun, Pastor. Ambot og mulahutay pa kuan ni, makasala kuan ni, mawala na pagkulawasan. Mauna nagduha-duha ka. Pero sa mga tao nga wala magduha-duha, ang balaan nga espiritu ipadala din sa Dios diya sa imong kasing. Unya maimpierno pa ba? Wala na ipagkahinukman sa silok.
Klaro kay ng Roma 8:1. Ang Roma 8:1 nga ang naa kang Kristo, Di na paghukman, Pastor. hukman pa ba? Dili na. Pastor Isem, paliw ko nung pagbasa. Busa sila nga anak ang Kristo Jesus, dili na karon mga hinukman sa silo. Oh. Klaro, may imperno pa. Sila nga na kang Kristo Jesus, dili na hinukman sa silot. Pero nga nung daghan mga tao nga dili mo tuo nga luwag. Di pa kuno siguro. Malahutay pa kuno. Kay dili man ang gospel ni Pablo, mo ilang gisunod. Mura gyud sa hinungdan, Mo Pastor. nay rason nga nung dili sila sure sa kaluwasan. Oh, Kung isa pa, Pastor, wala nila sa ligi ang mensahe ni Pablo. wala nila saligi ang mensahe ni Pablo. Mo te itong gingon ka ganina nga kung doon ay magwali so kuway sa iyang giwali, ipatunglo siya. Nga naman, kay diha ka Apostol Pablo, maangkon nimo ang kaluwasan kasigruhan sa imong kinabuhi. Maimpirno pa ba? Dili na. Ang sala, matod pa ni Apostol Pablo, sa Roma 6:14, ang sala, dili magagahom ka ninyo. Walay, ang sala, dili makabulag ka nimo gikan sa Dios. Palay ko ng Pastor Isem. Kaya ang sala dili magagahom diha kaninyo. Oh, Sanglit dili man kamo ilalom sa kasuguan, Oh. dili ilalom sa grasya. tanawa, conditional bang kalasan? Dili. Sadyang naluwas na ka, ingon siya, walay, unsa, makapamulagan ninyo. Dili magagahom ang sala diha ninyo. Magpakasala batang tinuod. Aron dili kita maimperno, bisag dili ta maimperno, dili. Human ta midawat ni Jesus Christ, gitudloan ta sa balang kasulatan nga atong patyon or atong biyaan ang atong dautan mga binuhatan. Pero kung nagpadayon ka sa baot nimong kinabuhi, dautan nga kinabuhi, basig wala nimo dawata si Kristo sa imong kinabuhi. Muna gingon diri na susihon, Pastor. Susiha. So, susiha kung nadawat ba nimo si Jesus Christ? So makita nato na diri yun maksuta ang assurance sa kaluwasan. Oo. Pastor. Kaysa tanang bidawat ni Jesus Christ, magkinabuhi na siyang Diyos noon. Kaya nga naman, iyan namang gisusi nga nanan niyang Diyos, maulaw po siya mangalagad ang simba o ang Diyos na siyang kinabuhi. Mingon siya, ayon yung sakita ang Espiritu. So, giingnan po ta. Sa diyang naanatay Kristo, unsa man, patya po daan ninyong gawi. Pero, dili magpasabot, nga di ta makasinatig sala. Oo. Namang panahon nga masipyat ta. Mo ni ang duha ka rason, Pastor, na wala sila kasiguruhan kay tungod silang pag makabaton pa sila o makasala pa sila. Oo. Dili sila siguro kay makasala pa. Oo. Na usay makapalta o simba, mahadlok sila kay basi di na pudluwas. Dili na mo'y gospel ni Pablo. Ang gospel ni Pablo, sadyang mudawat ka ni Kristo, iya na ka ni Kristo. Muni, dili hatag bawi ang kaluwasan. Kay ang balang espiritu, mupuyo naman sa sulod nimo. Nabadi mo na gingon sa unang Korinto 6:19. Nga ingon si Apostol Pablo, kamo templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo sa sulod ninyo. Klaro kayo. Pastor Isem, na imong nagpan. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas templo sa Espiritu Santo nga nagapuyo sa sulod ninyo? Oh, Ug nga kini inyong nabatunan gikan sa Dios? oh. Kamo dili na inyo sa inyong kaugalingon. Kay gipalit na kamo sa kabili busa himayaan ninyo ang Dios diha sa inyong lawas. Oh, mga lagad ta sa Dios, ganoon. Kay ang Holy Spirit nagpuyo na sa sulod ninyo. Ganon dili pagkadaghan yung mga tao akong nahisugatan, akong gikaistorya sa pulo sa Dios. Luwas daw sila. Pero ang problema og sa umabot nga panahon, o kuwaon sila sa Dios, luwas magyapon siya. Wa pa'y klaro. Kay makasala pa ko. Dili ina na ang gospel sa kaluwasan, diyan ni Apostol Pablo. Ang master builder, nagpamatuod nga ang kaluwasan, unsa man, dili hatag bawi, oy. Sila na kang Kristo Jesus, sa Roma 8:1, dili na mang hinukman. Kristo Jesus, dili na Oh, klaro kayo. Dili na mang hinukman sa silot, ang naa kang Kristo. Nga di ba lagi siya siguro nga luwas? Wala pa siya di kang Kristo. Relihiyon rin na niya. Basin ang gospel nga yung gisulod ang Marcos, Pedro. Lucas, Juan. Dili man na mo'y kaluwasan karon. Kaya ang kaluwasan karon gibase sa master builder nga mo si Pablo nga hinatagan sa grasya sa Dios. Bisan pag unsa ilang buhaton nga maayo. Kay dili man pa maayo ay ang kaluwasan.
Kay ang kaluwasan gibase sa kamatayon ni Jesus Christ. Kay bisan unsa na to buhat og maayo, manghatag ng kasi mo silingan og wala kay Dios imong kinabuhi, impierno gyapon ta. Daghan yun nagasulod na pastor. Magbuwat og mayo aron boss-bossan do ilang mga sala. Wala may problema magbuhat maayo. Wa pa rito mong sa Dios nato magbuhat og maayo. Pero ang problema kung imong gituan nga magbuhat og maayo haron ka maluwas, arong kay na. Dili po dingon pastor ang mga anak sa Dios. Dili na mo buwat og Episo mayo. kapitulo 2 versikulo 9. Klaro kay diha sa Episo 2 kapitulo 2 versikulo 9. Pala ko na pastor. Resim. Dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo. O dili pinagig binuhatan. Haron walay bisan kinsa nga magpasi garbo. 2:16 Galacia. Kay giingon niya dinha nga walay pagamatarungan sige. Nasayod nga ang tao dili pagamaturungon tungod sa mga buhat sa pagbantay sa kasuguan, Oh, kun dili pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. Ug Oh. kami mituo kang Kristo Jesus aron kami pagamaturungon pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Oh. Kun dili pinaagi sa mga buhat sa pagbantay sa kasuguan. oh, Kay pinaagi sa buhat sa pagbantay sa kasuguan, Oh. walay bisan kinsa nga pagamaturungon. oh, walay matarong. Sa ato pa, kung maghisgot kag kaluwasan, wala tay gikatampo. Kay ang kaluwasan iya sa Dios, ihatag niya nimo libre, munay grasya. Ang grasya bot pasabot, buhat sa Dios nga wala kay gikatampo. Duwato na nimo ni pastor. Imo ran dawaton ang gitanyag ni Jesus Christ nga ang kaluwasan limpyo, libre, wala na buhaton, libre, walay bayad. Pero kung dili mo dawat ang tao, magbuhat siya mayo mo, simba siya aron maluwas, diskontento siya sa kaluwasan pinagi grasya, hindi gyud siya maluwas. Yun maluwa. Nga naman, kay ang kaluwasan gibase sa grasya ni Kristo, pinaagis kamatayan niya dito ibabaw sa krus Kalbaryo, nga ang iyang dugo mo'y hugas sa tanan natong mga pagpanglapas sumala sa kadagaya sa grasya sa Dios. Wow. Nindot kayo? Oh, nga doon na gitay assurance of salvation. Nga kasiguruhan sa kaluwasan, buhi patamunin ng Apostol Pablo sa unang Korinto. Kung inirang kalibutan na kamo dunay paglaom ni Kristo sa tanang mga tao kamo ang makaluluoy. Na may daghan nangalagad karon. Nangalagad dasig sa simbahan pero tama na diha kay ni kamatay ko no, wa pay klaro. Ingon si Apostol Pablo, kung kinirang kinabuya ang inyong pagtuo ni Kristo sa tanang mga tao kamo ang makaluluoy. Walay reliyon na man. Madako man imong reliyon o magamay man imong reliyon kung mo dili ka nagsubay sa gospel ni Apostol Pablo, huwag yapoy kay kaluwasan. Kay bot pasabot, walay parelihiyonay. Walay padugayay nga pundok o grupo. Wala po nanay. Oh, kung dili ang kaluwasan gibase nga pagtulunan sa kaluwasan didto ni Apostol Pablo. Dili Pinaagi sa gospel ni Apostol Pablo, dito nagbase ang atong kaluwasan. Muna walay bautismo sa tubig. Muna walay binuhatan. dili pwede mix pastor. Adili pwede mix. Kay mato pa ni Malibog Pablo, ingo mas Pablo, ipatungluman, kung imong sagulan, So dili ang kaluwasan, dili pwede na mo-adapt kita sa pagtulunan ni Pedro o pagtulunan ni Pablo. adili. Kaya na doon na mabot sa punto na doon ay pagduha-duha. Oh. Kay lahi man og gospel si Pablo, ug lahi pud tong ka Pedro. Mo bitaw na sila nga ang ilang gospel lahi pinasahi kay nganuman para gito sila sa Israel. Kani ato para man ni sa mga hintil sa lawas nga mga walay Dios. Pero nakabaton tang Dios sa diha nga midawat ta sa may balita sa grasya nga gihatag ni Jesus Christ ngadto kang Pablo ug atong gituuhan. Saligan, pastor. Oh, ikadong Korinto kapitulo 11. Akong basahon. Maingon nga ang kabaturan ni Kristo niya nako. Ako magaingon nga walay bisan kinsa nga makapugong kanako sa akong pagpasigarbo nini diha sa tibok kayutaan sa Akaya. Naklaro kayo ang kamaturan ni Kristo naa niya. Wala ni Pedro. As a master builder. Klaro kayo. Muni nga diha sa kaluwasan nga iyang gisgutan wala na ipakinukman sa mga tao nga nanay Dios. Ganoon man, ang balang espiritu mipuyo na diha sa sulod nimo.
Sa Roma 8:16 nagpamatuod gayon nga ang Dios ikaw anak din sa Dios. Pastor Rizem, palibasa. Ang espiritu gayud mao ang magapanghimutod uban sa atong espiritu. Ah. Kita mga anak na sa Dios. Oh, may impierno pa ka? Ang Dios na gayon mismo nagpamatuod sa atong espiritu nga ikaw o ako anak na sa Dios. Dapat di anak sa Dios nga may impierno? Mali. Mo nang sakto lagi ng Roma 8:1. Sila nga anak ang Kristo Jesus, Ginahinokman. dili na hinukman sa silot. Kung wala kay kasiguruhan sa kaluwasan, nagpasabot nga taman ra sa imong ngabil ang Kristo. Wala diri. Mga buhi na naman ko to, Oh! Pastor. Ang maluwas, ang buhi. Kung mamatay na, dili na maluwas sa usahan mo pangadji. Wala na. Kay ang kaluwasan, gibase sa Dios, diya sa grasya sa Dios. Mga igsoon ning kagabion, o nining kaponon, mapasalamaton kami sa inyong sunod niya itong programa nining kagabion, pamasin nga makahatag, dugang kahayag sa inyong mga hunahunag sa labutan, mga kalibog diya. Pastor Junel? Okay, so daghan salamat mga igsoon sa kanunay pagpaminaw niya itong programa. Good News TV, Grace Ministry. Salamat kayo sa Pastor Alex, kauban sa Pastor Kim Sanguan, Pastor Dionisio Taok, sa ato ang episode 9 na giuluhan may tungod sa kasiguruduhan sa kaluwasan. So diha kaninyo mga igsoon, inyo yung susihon ang iyong kaugalingon. Kinahanglan na samtang buhi pa kita, aniya ka sa kalibutan o ikaw nakadungog ka ning gospel ni Pablo. Oo. Siguruhon yun ninyo na ikaw mahimong anak sa Dios. Mayo-mayo yun. Siguruhan yun mga igsoon. Kay kami, nakasiguro na kami sa mong kaugalingon. Salamat. Na kami luwas na. Kay tungod sa mong pagtuon na mo ang gisalig dito sa ibabaw sa Wa giduwa-duwa. siyang kamatayon gilubong nabanhaw sa katulok adlaw. Mao kini ang gospel, the only gospel na gisaysa ni Apostol Pablo nga igsoon. So wala na ilang gospel. Ayaw na mo dito kay Pedro. Mora kini ang gospel na ni Pablo may naghatag kasiguruhan. So daghan salamat og daghan kalibog og daghan mo kalibog og pangutana. Mag-comment lang mo nini atong programa og ato kining tagahan pa og pagtagad diyan ning kalibog. So daghang salamat. Oh, daghang salamat. Bye-bye. See you next episode.